Unsa mo diri? 1, 2, 3. Unsa mo diri? Design God buang ka? Unsa mo diri? Hindi ba sa mga banda? Unsa sila diri? So what's up guys? So karon kay lainas ang intro eh. Pero mga ligo pa mi guys no. Unya pa na akong so karon guys special day no. So special day na ako karon no. So karon maligo sa ko no. So let's go maligo sa ko. So patiga do ang kon dagan kay sugo diri guys man. Maligo sa ko. Ban mo? Tara, let's go. Guys, naabot na mi. Mga guys, na misto ong naligo. Mga guys, na naligo misto ong. Bisa be. Punta ang kuradang ang sayaw. Kaligo nila. Ay, okay, mabasa. Girong anang pana 60 dance pa. 1 2 3 go. Punta ang kuradang ang sayaw nga kinaraan maoy paborito sa mga So maligo sa mi guys, no? Private ni, private. Let's go. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So, nahuman na migligo guys dito. Nakita nyo ninyo sa akong introng one. Lami, no? Intro na akong naligo pa ko. So, mao na na yung forma karon. Pero lahi pa mag-ilis pa ko para forma on yang gabi. So, karon guys, welcome back to my YouTube channel. Karong vlog guys kay special ni guys, no? So, so nag-intro pa ko gagi. Hi guys. So karon guys, kaning vloga guys, special vlog ni kay karon pa jud ko na-experience. Karon pa ko naka-experience na sa sukad-sukad nako antod pagagamay na antod nako. Karon pa ko nakasuway og nag-vlog sa akong birthday, no. So kaning birthday ako kaning vlog mo jud kinanindutan sa tanan akong gi-edit, no. Okay. So I try na nindot jud ning vloga guys, no. So ayo tanawa nyo background guys kay katag kayo dire ang parto namo. So guys, pasensya ninyo kay taas dun ni kayo ning vlog guys kay ako jung i-documentary tanang nahitabo sa akong vlog karong 16 birthday na ako guys, no. Samot ka sa mga taas-taas ng birthday na unsa kay mahitabo puhon. So kan guys, atong tanawon sa gawas kung unsa nahitabo sa mga tao karon diha sa gawas guys, no. So, in 3, 2, 1, let's go. Zoom. So, what's up guys? Mao ni naitabos pan karon. Mao ni tabos sa gawas karon. Dol bidong. Mga kuka. Depa. Mao ni gibuwagan karon. Gibuwagan. Mao ni gibuwagan na gusto magigbalik. Dong. Kasi mga ingon mo dong. What's up? Mao ni nahitabo karon guys diri sa bye karon. Agbang sir. 2 hours later. So, nainis ang purma. So karon guys ka update alas 4:06 na guys, no. Kaniya to kay law na kapin tong vlog na ako. So karon tanaw na to kung sanay nahitabo sa gawas guys, no. Kay pag after that 2 hours after that kuno English ba nang 2 hours later so mo na nahitabo na mo nire man nagsilag design. So di mo to ko mo design guys. So sa di ko mo design sa kung mga design ng birthday, so sila nagpatabang nila. Mo ni nahitabo sa kuan. Oh, ni tapos mga tao karon dire. Diyan ang cellphone. Ni mga kuka oh. Sa mga vlog ni. Mo ni nahitabo nila ron. Mo ni na
Ay, gagi. Ano yung mga kan guys na design nila. So karon na mo naluto na kan guys no. Naluto na ang simple na la. Simple ra. Simple. Mamora to inahitabo guys no. So i-update mo na ako oy kakuha na. Gabi na kanang kao na ba kanang nagtao diri. Let's go. 2 hours later. So what's up guys? So karon kay maadto mi dito sa kwan. Adto mi tuan dito. Hindi na ako ma-explain da. Maadto mi sa kwan Berhen ay mulabay diri, no? Karon. So kami mga kauban na diri. Mga adto na mi sa mo ni mga chicks diri na mo. Kinsay mga yaban niyo na mga chicks diri. Oy mga kumpare. Di mo matos berindong. Tara na, mato na mi. The music sounds tone. Mo ni mga ML player na mo diri guys, no? Dira da. Baby reason another. Adong na mi guys, no? O kami Let's po. go. Hey, what's up, man? I'm coming home. Chan, Delong bro, happy birthday to you. Happy birthday, kitchen. Oy. Happy birthday to you. Ala. Happy birthday, kitchen. Gubaon. Pero ngapit. Gunit tira na ana magpabaw ako ni ubos. Ato bang raman na kay. Ako na lang sabi niyo. Ada kaway. Piti. Piti. Kira. Tong cruiser. Adong na mi dito. Hello guys. mga kachan-chan. Chan. We're going on. Every night in my dream. Gara. Pwede lito. Pangon. Just close your eyes and let them rest. I know it's hard to fall asleep, but do your best. 'Cause there's a place that I go to when I wanna hide from all the shades of blue. 'Cause at times I think of leaving, my mind takes me back to fall, when the snow begins to sing goodnight to warm. But I will never leave your side. You're the reason to all my pride. Never wither and runs dry, and your roses are my guides. Goodbye, my friend. Our love remains, but not this way. I'm in your garden as a day.
2 hours later. 1, 2, 3, go! Happy, happy birthday sa kailangan tayo damdamin. Happy, happy birthday. You're dancing to the music with exclusiveness by DJ Bumbo. Para apa na? Kati iwan. Para tapi lah. Iwan. Go. 1, 2, 3. Mana? DJ Bumbo. Team Tumbalay. Yun. What's up, mga nigtao dere guys, no? Go, documentary ba na unsa bentaon ka na tuog ka? Amat. Mga tao, Happy birthday to you. Birthday! Go up to down. Happy birthday. Katawa, wala ko gati. Studio? Oh, pwede na. Mga tao. Oy. Dodong. Asa ba itong Mga guys, birthday ni Dodong. Okay. Birthday ni Dodong. nangawa bilang mga darag, mga member, nag-email din. Mga ML. Dali na makir. Sorry mo dire ba? Boy. Pero ngit-ngit man. Ay, di makita. Hindi makita mga gwapo na. So, inis ang naong guys. Agad kayo kayo. Karon pa ko ng mata guys, no? Ang oras sa 8. Papukol ka mata. So karon guys, akong i-continue akong vlog sa akong birthday no guys. Gagi, gahapon December 23. Ang birthday nako June 22. December 23. Karon June 24 na no. Usa ka adlaw nakalipas. Wa ko ka vlog guys, no? Wa pa ko sumpay sa akong birthday. Sa akong man pagkaon ning largo nagkani. Ano man ni. So ako kong i-explain ninyo guys nung anong ning laktod ug ngani no. So pag human og pangaon na to guys, did na sa pag birthday na ako. Nalubat akong cellphone. Ani, nalubat na. Pagkahuman, nagduduwa na mi wala ko ka vlog kay na. Nakainom ko, wala ko ka pan guys, wala ko ka inumdum na napadi ko yung vlog. So wala continue pagkaugma. Wapo ko ka vlog. Sumpayan ng tanaw pagka June 23 guys, no? Sumpayan ng tanaw ko ang akong vlog. Pero kuan man kanang nagubag charger sa akong cellphone sa aning iPhone. Dali ra doon ang mga guba ng mga charger na guys, no? So naguba na purag nagisi naputol. So ako ka charge sa cellphone. Ako man wako ka continuous kong vlog. So karon na continue na ako kasi nataka-charge naman ko. So sayang ngayon guys. So guys, sana na-enjoy ninyo ang akong birthday vlog kay bahala gamay rito kay hindi ko taas ko no tong vlog. No, more 20 minutes kapin. Pero kariyot ra dito more 10 minutes out. 15, 11, 12 basta na minutes ra tingali to or 10 minutes ra. So guys, sana nagustuhan ninyo akong birthday vlog, special vlog to na ako guys. So yeah. So sana nagustuhan ninyo kay mag-vlog pa ko unya kay dumi mga ligo mig suba, no? Kay San Juan man ron, no? So sana nagustuhan ninyo guys. Peace yo, brad. Please like,
comment and subscribe to my YouTube channel guys no at comment po sa ubos guys kung sa sunod content na akong buhaton guys kay murag mag-ungat-ungat po tan di ta man content ha di ta man boom. So guys, dito man tapusin guys. Peace yo. Brah.